Mayo Atsu, Huwebes tig 2025. Sa ikatulong semana sa paggabanhaw. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Miingon si Jesus sa katawhan. Walay makaari ka nako gawaskon ang amahan nga nagpadala ka nako magdani kanya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga, ang tanang tawo tudloan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kanya, muari ka nako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Sa nga gikan sa Dios, maula may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pangagikan sa langit dili mamatay. Ako ang pangagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pandiligayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Degon ko ikaw o Kristo.